Kung sa ginakuhaan. Kasi punta ko dito, yung sa man, naman may dala. Alam nga, kira gamay. Kira gamay. Daan na mo. Mula sa... Kuan siya nagikan nila malumon. Aking... Gikan ang buongon karon gang? Lami ang buongon Ay, sa malang. Ha? Lami ang buongon sa malumon sa Kinabawan. Malang. Sa lang man adapin sa bayan. Kiniamoy, doon yung ginano. Ha? Oo, ginano. Ay, ano? Siya na pagkapunuan lagi po. Chinese. Naman ma. Kaya sa kuan ba display? Dito may. Ay, kuan no. May kinamo inuhan kuan. Ay, sir, bilhin lang ganin sa mga... Ano daniel Chinese. Chinese kumulo. Ang juicy ba yun? Agan hindi mo balibo do. Pangalibat. Kuha nila. Ha? Inuman eh. Dalam, gumayan. Salamat. Nagun mo ta. Huwag may kadala, mamalik ng kuli, oh. Ikaw lang kami bongon la? Kilo. Da? Ha? Kami bongon. Ay, gagay. Kuli ko, saan mo ito yung kidalas ko, oh. Punta ka tulog. Ilang ko ang mga tuwang. Kasi pag uli na balay wala ka rin tura. Mga tuwa diya, ang ending, ano eh. Ang resulta kuan. Ulog lang, para di ka kabantay. Ano? Kataana. Ay, ganina, service na ko, ah. Patay na nga, nagkontak na ko, di naman mutubag. Padami. Niya. Yan, nakakontak ko ito po, reply po. So, sige, sumbag dito di. Sumbag. Sige, sumbag ko, ganina din, dugay, ganina. Ay, Asa na, boss, reply, boss. Ay, Gawata maswito, anang, tagabuli. Sumbag siya dito. Ang baligya-baligya, alis, mayargap. Basta na, sa basa, wala ka po sa tulay. Kung pag anang na maligyag mga prutas. Oh, nasulat lang. Wala, biyahe ko niya. Tapos pag kita mo ko, araw ng barangay tagabuli, niya na may mga mutya. Sulod ako. Kudong tagabuli ni dong, oh. Nahin na disgrasya, dili ka nang nakatapilap ng basketball, wala ma. Kami, hinaot na din. Sus, nikurbada na ko, kaya kuli ang kita niya, wala na iklaro ba. Nagyod. Yan, nigawas mo itong isang ikaw, itong manghilot. Nak, hindi mo rin. Nanay nagkatang. Di wala po, na-timingan ko niya. Ayan na nga naa. Nabasaan guro yung sakyanan. Wala nang ikaw itong manghilot. Siguro, nabasa siya. Uli nagdudunta ko ba? Kung hindi natakin, kung paanda ko. Mahalag mapildi ko anong kon. Tahan na po dahil kiti. Papanito. Pansit gisado o pansit lulo. Pansit lulo. Pungo to. Santa Cruz lang nag-ipasa, nagitan. Santa Cruz. Gamla, init pa. Ang ipaluto ora dito. Oh, Kaya ato nung nagtuot para sa itong ituan dito ba nga. Bukid kayo saka ta. Look, kuya wala na ba dito ng dami. Hindi, kung rebuilding eh, wag dito tayo goodbye, dito kami ron. Tilayo ah. Ang yung gikuan home service. Doon na. Dool na boss, dool na. Yan kanang tagtungod. Iba juga dool. Kita. Kita builo ato ang tikaban. Hirap road. Ako na anak saka. Saka na Asa po. lapit ka? Asa to yun ah. Ano? Ato nung ano. Sa takos yun sila. Basta sa kung ana, matutungan. Dili. Ilit po. Hindi ko basaka. Pag maulahin po, manalang. Ano sa mang? Santa Cruz yapon. Naluoy kayo, naglubog ba? Dili na tabo ay ko salamat. Abot na dito. Pili lang na skinan. Sige. Backline na po may pasulog. Gawa na ganun sa mga tigil-tigiran. Ano sa Kiawit? Huwag larong dalan. Huwag larong Ang naman eh. Yawit siguro. Kiawit sa kung Ilang basketballan ba? Ubus. Hmm. Kumrog. Ano ba? Natakawag ang materiya no. Ah, wala pa. Dili na lagi. Iba doon ka sa tapos. Dili sa wala. Kasi Ano tawag mo? dito sa Milenia. Si tawag na. Tatay. Tatay daw. Ni tatay.
Napagpuan siguro. Dili sa wala mo lagi eskwelahan. Musing. Ako, tuwa na may kakuhan di. Di kuan Kasi dito ila Eugene. basin no. Okay, ilang basketballan sa ubos man. Oh, nga, Ma? ako dito na, nagsaka gamay. Sige ma'am. Dito na dapit. Dili kalahos ang sakyanan dito sa Katubuhan niya sa ilaha. So, Ako na- Cagingan, cagingan. Ganyan. Ano kung magkuhan, ang kuhan lang, di ba, damay na yung pagkaroon. Kuan na na. Guba gano'n to sa kananan ni Og, ya pag ni pabalik, atong ibo. Ya, raprod kayo nga, may tag-raprod nga. Tagko kay bangag. Man ni Og. Ah, san bisin. Ay manig na bara, hindi naman ni Sa ibo. sa bisin. Iwad-wad ni. Mga gwapong balay ito aya mag-ano nyo. Iko san ba Wala, bisin te Wala to dyan, ay basketball ko kanay. Ay basketballan ang ka. babang balay? Kain mo lagi ko. Kuhaan na ko. Sa doon na boss, doon na, baklay na ta. Baklay na ko mo, may suot ako ng kabagnutan. Nagsapa gamay. Wala. Isa pa. Dili. Dili Oh. dito dapit sila Eugene. Sa doon na boss, nga namin marag prosing-prosing ko. Doon na boss. Di kaya skubon. Wala takabot sa matutungan no. Lapas, uy, Santa Cruz naman gusto. Kasi gunahan pa Santa Cruz. Basta kay, Wala eh. naabot, inom daw ka, naabot atong ng mga nabaligyag mga prutas. Ya, lumbaya. Abot mo diha. Dili lagi. Katong kuan, katong sang gabi. Hindi na. Naunahan sa Manila. Ah, kung sa tagabuli. Pero bukid Dili. ya. Basta nainumdaman ako ato, nagsugat ta siya. Kaya mga prutas. Sunod na boss, saka. Uy, salamat na nagibalay. Dali na boss, dali ta agis kilid, dito to. Lahos mo gini. Pag-abot naman. Nasa yung mga sound system, anak ito. Nadaan na, wala na kayo magamit. Ito ka, Sila sa kung magpapan. Huwag. hindi, boss. Yung papa gamayon, ayong hiyot gamayon na laki. Gamay. Di kaya ilang maniko, ay tamo Yan, ka. Trabaho siya sa kuan. nagtrabaho siya sa kuko. Kunabaw. Kudabaw. Ang sundo sa inyo ha. Anak. Basta yung balay, boss. Wala Dili. mo to nang lubog ka unagang. Ay, naglubog dito, apaksit na kayo dali, oh. Yeah. Nawani kusog. Mato yung mga hilot. Kita ko doon siya sa Facebook, YouTube. Nga narang-arang na. Ay, sara man to. Ikaw ni boss, hindi pwede nga ni nga init kayo ni ang nga ni ba? Reklamo mo kita taro nga init. Kamu kayo nili sa kalingot. Ay, grabe ka buhi. Bakit siya kini pakahon na niya? Ako na kauban. Ano yan? Abo tayo sawa? Wala siya silingan. Naaman. Lugak. Lagyo. Lagyo. Tagag. Mga sagingan ba ito, no? Hindi nga ang kalubuyan na mo. Bukit yun siya. Agyan tao mis kilid balay. Ito ni Kural lang ba ito? Hindi ako hindi sa kurso. Maglarong dalan to eh. Hindi ka Katong nagdalan may mutya. tao. Asa mo wala. sila ato mang. Sa buli. Ganina. Ultag. Doon sila. Hinot atong tapilok. Kaya tapilok na. Wala basketball. Anak home service, teka dito sa tagabuli ka niya. Ilok na po. Kung naog na namang digos. Adi na yun. Mahal mag-good man na ka. Sukul ka sa kalibo. Ang sukul man. Ato ko ba? Mo ito ba? Sus, nakikita mo ito isang naadihilot. Yung mga hilot ko. Talagang tatak na ko kaya pahilot mo pati sa taga. Tiil ra, 200. Pero boss, 200. Sa kan, okay mo hilot nga. Umay mo kagdiri. Dili siya ito halot, erog-erog pa. Kami mo chat kami ang kuan. Mag-home service mi kaya sini gunggong ba magpakuan ko. Di pa dito ilang balay dito. Saya ra dito ugangan. Kasa rin yung balay, bukit. Bubos sa eskulahan, ilang balay. Jadi mas lang kalarga, kaya di na makadrive yung bana. Luna. Ilang mag-isa ni Kuan mang. Gwen? Wen. Kung nakasulog yun sa una, mature. Sila Wen. Ipabaw mo na sila Wen di ay.
Ano deh kayak anak police jet? Hmm. Menurut mo mana tuh ginihan disebut? Adili na. Dili, manghod to. Bata naman to. 21 pa to. Kaya na 27. Dia udah pernah nasain dito. Doon kuan. Kana doon man. Entero. Entero yung apelido ya? Di ba na yung entero nga pulis ko? Ano? Kasi kuan ba? Daryl. Entero ba dito? Itong puti ko nga pulis ko to. Untuk kastur asa to. Dia bentar nasain Santa Cruz. Taga sa takong saman to. Si kuan ba ka ng nangapihan? Ano kay gitero ng pulis eh? Ang nangapihan o puti kaya nga pulis ba? Ang Ay, mga siya. origin ng mga entero, mga puti na. Ah. Puti, mga tag-as. Yan, mga gwapo. Mm. Ako, nabaliktad. Dili taas, dili gwapo. Dili dako. Liwag si mahal. Mga original ko, tag-asan. Tag-as sila ba, yung mga tag-as sa bilong. Ito kay Kung ano ako, di mang entero, ako di mang kita sa bilong. Taas ay tagkatag. taas datang. Layo niya na assignan. Ano? Nang meron, layo. Just Just, Jazz? Layo gitu ang gas daw no. Layo ang jazz. just, nabukit pa dyan. abot sa katuig balhin siya sa kanjong na. Pero mo na, pero. Ang gwapo gina grina gyud digos. Dulu na lang. Iglesia, ya. Saya naman sa Dredis, ya. Dito sa Kasimama, Sara Morisde. Iglesia. Dili ah? Dito kayo sa Kasimama, Morisde. Andi rin, sa kaswali, sa kandaw lang display. Amo na natural. Pero dito, dili. 1 week, 1 1 week week dito. Tuesday, 1 week Thursday. asa man ka. Mahal dito sila. Bukid ko. Pero man na problema, ang biyahe. Dua ka oras, tulo. O. Pero pagkabot mo, dili, isa po, Kasimama. Sa kasman pahuway po. Nagkan siguro sila dito. Ato yung tatay, ma. Ikaw, tumasas ka? Likod na bulo. Hindi na kumagka. Oo. Ato. Kada, basad ka be? Mahirap ka? Usap, tropod. Kasi madula ugma nga. Huwag may motor. Kuha na ayo. Nag-arar daw gang? Kuha na ayo. Di ba ayaw pa na ninyo kanina? Tumiyagi ba na yung motor cruise? Sa, Ato sila. asa lapit? Ano siya? Ano siya? Sa Batanaw? Oo. Wala siya kakuan, kaya gubay ang motor. Kung ganyan ka na, ako'y dula sa Santa Maria. Ano to, mga insat apon ni ganyan diya ay yung tanaw ta, kaya mga tungkol mo na. Ang video ng mga gapa sana. Wala mo mga tanaw ni pakabituhan. Basta nag-vlogger na ron mga bata. Aga pa dyan ko ay mga bata. Kada sa views ba? Kuan malingaw mo ang mga tao sa mga bata. Kamero, hadlok kayo ay. Marugayan, bago-anag naman. Kung sa haguno, kuan ko lang. Ang San Jose, asa dapit ko matanaw? Iya ba? Nakala sa Dinoy. Iso. Ah, hindi tayo ko. Libre kay kuan pag jogi kay lisod no. Gusto man na hoy, nagsige ra mo magsunod-sunod. Pero wala lang dalan ba, di po siya kuan. Ay, mo gamay na ang lang. Dili siya, wala sa mga anak na kayo. Kato na siya. Subay-subay lang na sa Mugli na kauna mo, nagyod. banggaan pag itong nananaw ah. Undang ah. Siya ba naman po Dako ang nakabangga. Nagbidyo layo, magandang nagbidyo siya, nabanggaan na, undang. Ano, ulang. ay ang mga nanaw magtindaan. O gani, kuya, Di ako nagkubot man kay siguro ang nabanggaan, naabot to iyang uyuan ko siya din, sinumpagay, yun lang dito. Na. Jadi, dili ko na sa mga, sa mga.
mo ko na pwede nga. Okay. Mubabag ka mo, li man kita. Dili ko na pwede pasangin na ang rider Oo. kay namin na ko. Wala siya kabalo nga. Kuan po. Di ba dyan mo bangga, problema lang eh. Sangit ba? Di ba mo doon mo mapuban ang tao gusto di mo tanaw. Ikakapanay. May tagabuhat sila ka ng koral diha. Labi na nagdikit na, ala, li dyan. Nang Sus, karoon ka nag-reach ang motor. Manay natapos na yun, nakuanan. Nakita gid yung reach ko. Munay, kuan ba? Nagay ito yung Dalam bato. nananaw po di mga to? As video. Video na po, kaya. Nangadto po piyato, pero wala akong padula ang anak kay. Kating kuan kaayo eh. Kanito, wala na ko, kalayo. Dito sila, pero merong adlaw dito Wah, sila. may pay manghilot anin yung style. Tilayo ah! Wala agi padagan sa kumbana kay handok siya. Kay bata ba ya? Nagaduha na po, nanto na po din. O, wala mag-video, di ko kakita. Si Dudes, bando rin ang daog dito. At Kaya itong off-roader, ah, di. Tuol ra kayo. Yara rapuan, Tower. tower. Delicate ra ko. Kuman, o, nanang piloto no, nauli. Naka-video na. Karong kuha, naay motor cruise daw. Sa Araw, dilian, Bigos. kitang may kanungo, wala man. Nakasit up naman na daan. Layo pa. Wala man, wala man nag-post. Wala pa. Kasi wala pa man. Kasi wala ko yung nagkuhan siguro. Pero naagi na ba? Last year, wala. Wala na yun. Dapat kuhan ilahan ang pangayabandaan ba, sa layo pa. Kaya ang balaan ako, anak, kapag yung grupo ang kuhan, Wala. mayor, magpunta mayor. Organize ba? Amateur to mayor. Hmm. Ang amateur, nana. Wala Singing siguro yung contest, dance, nana. Kaya ko, biyan ang motor po nung budget. Lako na kami. Di para atong kay, ano, pinyas, no? Oh, lagiwa, uy. Naa sa una. Ako po sa una, naman po Santa Cruz. Halos taga-araw yun to na ah. Karon kay ang kuan man good ang racetrack himuan og munisipyo. Mausab ba na. Karon na wala yung kulay kuan dito, wala ka kuan man og racetrack. Patong araw ng kuhan, pamotor cross mo, no? Numuro siya ba? Gamay kayo. Oh. Gamay. Pero atsot kayo. Purong kanal na ang giagian ba? Malingaw ka, nangahapla na sa kanal. Ano sa ganitong araw? Nagbidyo man ang mga anak, gupuwo dito na, no? Last year to, yan Ano o. nga, tumbagod sa... Mga to'y, Nalalo mo di kayo to. October to. Tuber ba to? Kung to'y pag-atake niya og high blood. Kay kuan man to sa minyo work siya, kay mudula lang yung tami ato. Ay gani, kay gatake siya na pa sa amua. Kaya kung naka-drive na to sa sakyan na, Delikado. delikado. Nainit ba, ano? Oh, nayan na pa rin ako, nag-anak naman daw. Na-admit yun siya ato eh. Yan, ako yung mga bata, no? Na, Tugag may sila butang gani eh. anak ko mga pin. Tugag may ba ng mga lumba, uy? 49cc o 50cc ba, ilang motor. Mato. Ah, na gani 5 years old, 4 years old, mga pin. Matay lang, matay. Ang bata. Ano ba? Mula ko sinada mang Ano ka itong motor ni Lister? Ang may kayo? mga dugakon ba? Hindi man, mahilak naman kadali, yung dagan naman po. Di ka na nasa YouTube visit. Oh, grabe. Ang lag ko. Mamatay. Namang ginaganda siya, namang. Wala na lang kayo mga kwan. Mas ni Mor, nakakropo lang nakabalik ang bula. Ano, snatch siya ko ako. Natiang naman sa loob ko. Kaya ako ada na, tapsingan nito sa haguno eh. Wala siya yung bula. Pangos lang. Eh, pero nakadagan pa to siya panong. Sa haguno eh.
Pagkatumba niya. Wala ko na tumatil ba? Oh, mura man naka-mature. Takes lang. Pre, naikon dire ha? Kanus kita na to. Balik-balik lang mga kontra god. Kung namina ko, sumuro mo nang napilido ha? Oro po sa upload. Balik-balik. Balik ako.